The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala ang problema. Usa man inyong gihula, tune in na sa Marino News FM 106.7 Sisig na! Ay! Wow! Sosyal! O diba? O nindot kaayo! Happy Monday ka na tong tanan. Oh, pagkainit pa sa kalayo. Wi. Oh, di ba na kita po? Hello! Masagan po mga imbonta. Happy Monday ka na tong tanan. Buenos dias. Assalamualaikum kanyukatan. Enjoy lang, Jod. Wow! Di ba? Abril 7. Ay, ginong ko sa klase. Ugma, klase. Wednesday, holiday. Wow. Hey, kinapag ka nito. Wednesday, araw ng mga maldita, kagitingan. Wow, happy lang. Punitin ang siyempre, may buntag Zamboanga. Siyempre, may buntag. Good morning. And God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow, di ba? Happy morning. Ito ka na itong tanan. Sa all the teaching and non-teaching personnel o labi na sa among pinalagang estudyante. Happy morning, ZSCMST. O, di ba? Wow, siyempre may puntag Zamboanga City. Zamboanga Peninsula. Wow, saba na kayo sa pueblo, no? Sa mga barangay. Nanay mga mga ginoo ko na mga pangbubuto, no? Sa kasang dapit nga barangay, iladyo ng sudlo, no? Ni kadaog na, wala na, di na mo nga na. Siyempre, good morning sa among college president, Dr. Roy Valesco. Hello, good morning, sir. Good morning. Siyempre, ang iyang pamilya, di ba? Siyempre, good morning, Maing Buntag. Dr. Rachel Loria. Good morning, ma'am. Atong Vice President for Academic Affairs. Siyempre, Sir George Floriaga. Good morning. Sir Roderick Titre. Good morning. Atong Vice President for Student Affairs and Services. Siyempre, good morning. Hello, good morning, my friend. Wow, wala ka gahapon. Absent ka, lingaw kay Miligo Dagat, di ba? Wow. Siyempre, good morning, Mr. Regan Sitoy. Wow. Ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Wow, good morning. Kaya naka-Power Max na. Always naka-Power Max. Happy na. Check. Siyempre, good morning sa iyang sinasana. Robani Kago, mga Kago families. Happy morning. Abs at Yula, good morning ka na itong tananing at down. Hello, good morning atong mga soking mga karinderya. Diba? Diha sa Navarro, diha sa may Tumaga, diha sa may Barangay Hondo. Wow, happy morning ka na itong tanang. Labi na diha sa EI's karinderya sa may Southern. Wow. Naka-Power Max, power to the max. Wow. So na-Power Max herbal blend o coffee mix. Wow, good morning. Siyempre, good morning, Miss Marife Villafranca. Good morning, Ma'am Peng. Ang atong Director sa Public Information and Communication Office. Wow, yan si Mr. Wilson Benetes. Happy morning ka na ito. Siyempre, sa akong mga friends. Wow, replay sa among sa FB ang 106 po sa Marino News FM, akong live. Siyempre, live ko sa akong FB account, Lando Bisaya. Siyempre, among YouTube channel, ang Just Type lang Marino News FM, mugawas na siya. Ang Zeno Apps, Zeno Radio. Happy lang dyan ko na. Siyempre, among text line para mag-greet ninyo ang iyong mga minasa ka na buhi. Ang 0975073036. Good morning. Good morning, Ma'am Pilis Agoso. Good morning, Ma'am John Gonzalez. Medical Unit. Happy morning lang. Hala ka ito man magpa-BP na. Para ma-maintain ninyo. Kay baka, mitaas, diba? Naurot na lang inyong clothing. Itaas inyong high blood. Ito mo sa car clinic, ha? Siyempre,
Good morning, Jenny Garcia. Nung Monday, balabal sa Sensitive Town Hall sa at the end of Malabag. Si Christoph, si Cara, si Bethany, happy morning, among apo. Happy morning, si Joseph Di Gracia, good morning. Nung Monday, wow, si Josie Layam, Dayan, happy morning. Dumpor, happy morning. Connie Dublado, good morning, Rest. Good morning, everyone, keep safe always. So, happy morning lang. Nice na kong costume, di ba? O, siyempre kay, first Monday man, di ba? O, di ba, Asian ba yan? Di ba? O, correct, o. O, mana mo follow dyan ta, o, di ba? O, ano dyan sa Civil Service Commission. Hello, ma'am! That's the Civil Service Commission Office. Happy morning ka na ito. Maayong buntag ka na itong tanan. Wow, di ba? O, guwapo kay ko. Kuyawan, happy na da. O, siyempre ka na ito mga soking, mga taxi drivers, kulikabal-habal, mga piyagyo, mga itong mga pasiyo, boys. Happy morning ka na itong tanan. Ingat-ingat lang. Oh, wow. Pagka-nindot. Hoy, nako din ako kailan nag-text din. Oh, iyang ibaligya. Naunsa man yung maglibog mag-go, di ginoo ko. Nada na ibaligya niya problema, ang issue di mahuman-human. Naadyo dire. Oh, na siya promo buy one take two na. Hala, palit na. Dito oh. Malagi maglibog tani problem na bisag dita mo kano mosulod man gyud sa kinabuhi. Oy, mabuang ko bayot, di ba na kinabuhi ala. Tama ita ko sa problema ko. Mas mayo na lang. Mana yun nga, mas mayo pa lang natay problema. Oh, kaysa, ugwa tay problema. Wala, mas mayo tayo natay problema. Oh, kay na ay, kay sakit ay mawa ta. Di ko, wala ka problema. Kuliret, happy lang. Ano? Hello, good morning, hello, good morning, ni Rector John Saligan, mahing buntag sa mga gwapo. Sama na ko, correct, ana siya, sama daw niya. Uwe, istoryahe, ana siya, correct, happy lang. Ginawa ko. Napula pa dire. Napao dia. Hoy, tinuod yun siya, nag-text diri. Tinuod yun niya, na diri, wala na may klase, unsa man laag ta. Oy, wala na may klase, unsa man laag ta. Ay? What? Ay, public man ka, sige tarong eskwela da, oy. Hoy, pagbantay mo mga private, ha, gara mo, ha, sa likod, di ba? Okay, kaya mga private, no, wala, graduation na nila, daga nagkaayo. Okay, ta mga public, eskwela pa, na sige, di ba? Ano lang sila kinabuhi, di ba? May nauna, may mawaki. Siyempre, don't worry. Sila po'y mauna. Nana din na kinabuhi. Correct. Ingo pa sila. Panagsaragan ni mo smile na to, Sir Lando. Di ba? Hoy, panagsaragan ni mo smile na to, Sir Lando. Naapa dyan starpulin. Ay, feeling. Napoy mo yun nga. Ikapoy mo. Sir Lando, ikapoy mo ko gapon, oy. Mas kapoy karon kay Lunes, na ba? Feeling. Yan ang totoo! Di ba mabuang ko ba yun? Hello, good morning, Sir Eric Mulinmay. Good morning, Ma'am Norma. Good morning, Miss Chang. That's the supply office at Olibrongas. Wow, Sir Raymond, Sir Viral. Happy morning. Di ba? Wow. Si Sir Kem Lasaga, happy morning. Wow, good morning, Captain Marnet Apit. Atong di sa college, Maritime. Good morning. Dr. Kislain Chong. Wow, Ivan Jumanjan, Ma'am Chika Bill. Good morning, happy morning. Og siyempre, Captain Mundo Lorente. Og si, Sir Salon. Happy morning ka na itong tanayingat lang. Og siyempre, good morning. Diba? Good morning ka na itong Ma'am Irma Pamplona sa cashiers. Si Ate Beth. Mercy, Ima Santos sa HR. Si Abby, si Makmak, si Mitch. Happy morning ka na itong tanan. Og siyempre, good morning. Salamat to kayo early in the morning. Salamat kayo sa matcha. Gikan sa Skybox Coffee. Happy morning. Salamat to kayo. Wow. Salamat kayo, Mami Arjen Panghardo. Happy morning. Salamat. Og siyempre sa Bras Batchoy. Salamat to kayo. Diba? Ate Chanda Ibol Panghardo. Og siyempre,
O ni, di ba? O ni VJ o ni MP. O siyempre, good morning sa Prince Lechon Fast Food. Happy morning. Ate Aileen Aminion, good morning. O si Ate Faith. O di ba? Happy morning ka natong tanan. O ba? Wow, ingat-ingat lang, John. Happy morning lang. O si Judy Ann, si Henry, si Lynn, si Mildred. O ang chopper, si Shane. Wow, happy morning, John. Ingat-ingat lang. O siyempre, good morning, may buntang Ma'am Dangay White. O Sir Rodel Salim, precious. Si Prince Kenneth. And congratulations ni Precious mo graduate sa karong. 11. Happy morning. Sa Prince Lechon. Tilawi lang. Dahil lang ang 093640403114. Kanta sa tutong team song ha. O, diba, correct. Ito masukin sa Isabela City. Sa Barangay Aguada. Happy morning. Si Ma'am Torres. O yang igsoon to sa, Bukidnon. O, diba? Wow! Kung ang imong kinabuhi na puno sa problema ni ay tambag ko higala, siguradong makauyon ka sa adlaw nga tanan matag buntag kanunaya. Paminaw sa programa ni Landong Bisaya, gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Nga mister, mga misis, mga lulog, mga lola, mga inday, mga undo, mga biyudog, mga biyuda, mga driver og konduktor, pasahero og tindera. Lingawon ko kamong tanan, gitikon sa makadag. Gitikon ka karon jong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon jong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Si Mister gisapot sa iyahang pagmata kay wa pa makaluto ang iyahang asawa. Matod pa ni Mrs. Mister ayaw kabala ka paminaw sa programa ni Landong Bisaya. Gitikon ka karon jong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon jong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon jong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karon jong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Sa mga komedya ug awit nga among idalit. Da puerte. Og siyempre ko naman may buto masuking mga classical drivers hang andas ka iyas kanindar sa may southern ngaon. Happy morning, may buntag ka natong tanan, ingat-ingat lang. Og siyempre, good morning. Mami Tulis Itoy, Andoy, Ashin, Masites family sa Balay Kawit, happy morning. Happy morning ka natong tanan, Pak. Og siyempre, Arnel Itoy, di ba? Kasten family diya sa may, Tugbungan, happy morning. Wow, tabit pilot family sa Ayala. Best Polar Pro si Albiar, diya sa Dacon Village sa Misericordo. Mother's Day, Jordan, good morning. Wow, pagkanino ito, no? Og siyempre, di ba? Jerry Balome, Sebastian, si Don Jula, di ba? Happy morning ka natong tanan, ingat-ingat lang, di ba? Og si Ray Albiar, happy morning, happy morning. Wow, mga tulog ko naman yung family, Auntie Mercy Lombaring, Tyro James Ignacio, happy morning. Wow, pagkaragan dyan, no? Siyempre, nasa Basilan, sa Isabela City, happy morning. Ako malikot sa Barangay Aguada.
ni ma'am, no, ni Ma'am Torres. Hello, happy morning. O, syempre, good morning sa Pribaluno. O, di ba, happy morning ka natong tanan, ingat-ingat yan. O, sa Pispigula yan, Kuya Rul Malihon, Ron Cruz, di ba, at ating paisal. O, syempre, o, di ba, pag kanino ito kaayo, o, di ba, wow. Eldomek Tarusa, mga Tarusa family. JD Vega, happy morning. TBK, lagdapat na son sa South Combele, happy morning. Wow, si Brian. Liatinko, Brian the second. O, Lautinko. Hello, happy morning. O, ingat-ingat lang, Jogo Rico. O, syempre, good morning, may buntag. ZNG, tuloy by Castro, happy morning. Oh, Sir Paul and Ma'am, sa Castro, happy morning dang. Kamalipag siya si Mondo, John Malen, happy morning. Dennis, Antilopa, Gualonger, happy morning. Papisin Bibicino, di ba? Happy morning, Antilopa Franco, Uncle Lipibanco, XYG Food Hub sa Block 2. Sir Mario and JM Rakan, happy morning. Sub-Saharan, Mindanao, di ba? Wow. Pag kanindot yung kayo, di ba? Request lang. Request lang sa itong mga tricycle drivers, ha? Request lang. Siyempre. Taon. Correct. Request lang lang, di ba? Request lang. Di ba? Yes! Para sa itong mga habal-habal drivers, request lang sa itong mga tricycle, wow. Ngadto sa lamong dapit, kung ikaw mo hapit, pagkadagang habal-habal ga sirit, kay kini ang dali, nga sakyan pa uli, apil na sab ang pagpadulong sa layo nga dapit. Lain-lain nga tao ang sakay sa likod, ma-estudyante, teacher, call center, agent pagyud, maong dili ka gibulong ang driver dugukod. Og mo abot jud ang adlaw nga adunay mahitabo, unsa ang makitabo. Magkakigugma ay ang duha nga sakay, ang pasahero og ang driver magtinutugay, hinaot mo diretso padulong sa trabaho, apan usahay mo liko pagyud ngadto sa kanto. Kini nagsugutanan sa pag-akbay-akbay sa habal-habal nga motor, pagsakay ang gugma na ukay. Okay, Jodo. Sa pag-angkas sa likod, murawid gyud sa likod, aron dili mahagbong kung naay libaong ang bugoy nga driver, ang ninja og maneuver, tuyo-tuyoon og brake, aron madlos mo galit. Si Inday mo pilit, muhugot ang hawid, pagkadako sa ngisi sa driver nga nakilangit, og kini ang tsansa makabot ang grasya, og galit mulingi dayon og pinatakilid, ki-timing yun ang pagkis. Nagkakigugma ay ang duha nga sakay, ang pasahero og ang driver tinutukay, hinaot mo diretso padulong sa trabaho, apan usahay mo liko pagyud ngadto sa kanto. Kini nagsugutanan sa pag-akbay-akbay sa habal-habal nga motor, pagsakay ang gugma na ukay. Hello, Ma'am Bueno, diya sa Mercedes. Hello, habal-habal, diba? Og dili gud mapugngan gibati nga padulngan, kay kanunay mangatngan sa driver nga si awan, bisan unsa katap ang ilang balakid, daw sama sa habal-habal lusot gyud sa kilid. Grabe gyud ka abdik. Sa paghigugmaay ang duha nga sakay, ang pasahero og ang driver magpinutukay, hinaot mo diretso padulong sa trabaho, ang panusahay mo liko pagyud ngadto sa kanto. Kini nagsugutanan sa pag-akbay-akbay sa habal-habal nga motor, pagsakay ang gugma na ukay.
nagsugutanan sa pag-atang-atang nga wa gyud hibawing ang gugma sakay sa habal-habal. Gugmang habal-habal. Oh, di ba? Pagka nito kayo. Hello, good morning, may punta. Nice minutes, happy morning. Diya sa loob sa sapatos, good morning, yung mga boys, happy morning ka na ito. Tanan, ingat-ingat lang. Wow, pagka nindot ka. Ayo. Siyempre, good morning, may punta. Yes, Infinite Salon Barbershop, happy morning. Happy morning ka na ito na happy do. Wow, pagka nindot kayo. Oh, tinuod no, di ba? Oh, correct. Oh, na si Angel Milano. Oh, di ba? Wow, si Junjun, si Teddy Jimar. Uncle Modi. Oh, di ba? Si Uncle Modi. Oh, di ba? Pak ganun, di ba? Oh. Oh, si Uncle Modi. Oh. Si Uncle Modi and oh, di ba? Si Uncle Richie. Happy morning lang, Joe. Correct. Oh, wow, pagkanindot to kayo. Siyempre, good morning. May bunta ka sa Magay. Oh, Magay. Oh, di ba? Guys, Bagsakan, happy morning! Lataros Market, no? Uncle Wiwin. Ang selfie na number 13 sa Santa Cruz Market. O, diba? O, mga Enriquez family. Sa Hamja, Etire. Good morning ka na itong tananing hotel. Wapag ganito, o. Nag-text na rin, o. O, napabakay, o, diba? Napadirag-text ako, Sir Lando, napabakay may tabong nindot sa akong kanabuhi kay kung wala na galing mo abot sila daw, undangon ko na niya akong kinabuhi, oy. Oh, ikaw, imo man na, ag kami, lipay pa man mi dire. Wala, oh, di ba, oh. Oh, korok. Na po nag-text na oy, katong di daw matagan og flowers sa lang graduation. Katong di daw matagag flowers sa graduation, oh. At tingbo na lang daw, iniglubong. Oh. Napo din ang text rin, oy. Sir Lando, curious na ko, Sir Lando, ano, oh. Nagugma man, dahil na nagugma, oy, oh, di ba? Nagkapangutan na nagugma. Siya, oh, bitaw na matingap, ano, unsa kay, kanang ilang abot sila 1 year, 2 years, mga 5 years. Oh, di ba? Oh, man. Unsa inyong istoryahan nga nang abot pa mo ang mga tuwiga, oy. Ano sa? Ay, feeling good. Diba? Na maglibog jud ko. Happy lang jud. Maglibog kung kinsa man jud. Ay, curious lang, happy lang, wala istorya lang. Pagtanong kay wa kay Oh my God, ay, feeling mabuang ko ba yun? Diba na siya? O, diba? O, serbe. O, ako, basa sa kung kayo. Hello, good morning. Ingon si Ma'am Judith Sera Bueno de sa Mercedes. Have a blessed Monday morning to my family po. O, diba? Sera family, Bueno family, Piney family, Doroteo family, Lozano family, Oronan family, and Atilano Bernardo family. Wow, thank you, Kasisid Lando Visaya. More power and more blessings to you and your station. God bless you all. Ma'am, dili ni amo, ma'am, sa GSMS ni. Joke lang. Ma'am. Joke lang. O, diba? O, so, more, ay, masabot ni mama to. O, more, diba, sa, dili sa GSMS. Kabalo na mo nga. Wala joke ko, ginawa ko. O, wala joke ko, serious. Ano sabi ko, o. Very much! Mas nihilak pa ko nga, mas nihilak pa ko nga, nag-away mi sa akong boyfriend sa, nangilak pa ko ka, kaysa gilubong na kong tatay, wadyo kong muhilak. Pagkatig-up dyan ko kasing-kasing, no? Di magkinabuhi, di ba na siya? Pagtanong kay wa kay wala di ay. Joke lang, happy lang, oh. Uy, tinood kaya dito, na naman na sa tao ka muhilak. Mag-uol man ko, pero dito ko kayo lakan na siya, oh. Pero boyfriend gani, muhilak siya. Oh, yalala, oh. Nay nag-text dire. Ginawa ko, babuang ko, kanusada, oh.
Kano sa alam mo Manoroy, mga tagong sobre, kay wala siya ay kwarta. O pero tinuod yun siya, tinuod yun. Ako ni anuan ba? Nabasa lang na ako ni siya, pero basaw na po na ako ninyo, ha? Manayon, hapit naman eleksyon, no? Di ba? Manayon nga, ang baluta daw, dili na listahan sa mga kawatan. Di ba? Mao nang inyong una-unaon. Kinsay mga pangalan nga inyong butaran, inyong ibutang sa baluta, ha? Pagbantay-bantay lang dyan mo, tinuod, ha? Ang baluta dili listahan sa mga kawatan, di ba? Mao nang inyong una-unaon, ang baluta hindi listahan ng mga magnanakaw, kaya pag-isipan mo ang mga pangalan na ilalagay mo, di ba? Wow, di ba? You have to be, siya, manang basa-basa tutulong sa mga Very much! mga current events, sa mga kisa ng mga, alam na, di ba? Mano pinakanindot yun, yan. Kay sa unang panahon, di ba? Sa unang panahon, tuko lang na sila, pero karon buhaya na. Di ba? Sa unang panahon, snatcher pa, pero karon mangarnap na. Kanta. Di ba? Okay. Yes! Yes! Ang isip perting dako, kay doon ng eleksyon sa lungsod dapit na sa kamot magwara-wara, way gipili bisag di kaila, nindot kayog plataporma, ang mga saad perting dughana, basta siya pilion o atong padagon, tanang problema iyang sulbaron. Panahon sa eleksyon, ang kalsada nga tarong ilahang buldoson, aron kono sementohon, paghiman-himan dili tiwason. Paghuman sa eleksyon, ang iyang saad ato ang paninglon, kay kung siya mo daog sayon ranang doolon, apan lisod siya nga pangitaon. Ambot ngano sa listahan atong ngalan kompleto, tanang butante sila nakabalo, mga maro kaayo. Basta eleksyon, ang musikat si Manuel L. Quezon, tanang tag-20 ilahang ipuson, kay ang buto paliton. Sa panahon sa ayuda, atong ngalan wala na, kay wala ang lista, kada balay na lang ang kwenta. Kung magkalisod, magkalimtan pa, maong atong pilion ang kandidato nga matinod anon. Andam nga mo serbisyo, bisag walay kagasto, sa eleksyon di mamalit og buto. Di ba? Yes! Ako ang magpolitiko, nakaplano na tanan ang ako ang proyekto, ang una na kong tukuron, akong balay ako ang padakon, ako asang bawion, ang ako ang gasupanaw sa eleksyon. Apan kining kantaha, ayaw lang og dibdiba, kumedyara aron kamo katawa.
Diba? Diba? Pero makatawa lang dapat tinuod po, no? Wow, pag kanino to kayo? Wow, bongga! Hala, siyempre, di ba, Ma'am Marjorie, pamilya, happy morning. Ma'am Nalian, happy morning. Ruben Enriquez, happy morning ka na itong tanayat lang ko. Ano ni Kakang, Len Kakang, Diyos Kakang, yung magsilingan na sa ano si Gusto. Happy morning ka na itong tanayat lang, o, di ba? Wow, wala tayo nakalimtan, no? Di ba? Ay, Rafi Gonzon, Sir Garcia, wow. Adila Molina, Yang Bentore, Kutan, abing klimar, dasa ko always lang minaw, Jod. Siyempre kay Mandi na Mandi ka ron. Wow, grabe, Jod, kaganda mo dyan lang ko, Ruben, no? Ala, ako mga anak, share by ko, Diyos, ay siyang tantan, isya kita, parang ilamba, ibon, I love you. Ang giandam niya ang Ruben, nga mga musikang Bisaya, mga unsan balihan, basta Samson, Mindanao. Hala, syagit na, Regine. Sahara, Mindanao. Tunog Marino, live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Kuya Juan, happy lang. Correct, oh. Uy, tinood yun yung kitext ako, di ba, oh. Umanayin nga kung ang ato ang pagtabang, pang-post lang di ay sa social media, o sa, o ang atong motibo, panghambog ra. Oh, so, wala dyan ay, walay mo balik nga grasya. Oh, di ba, tinood dyan na. Sige, labay na lang, oy. Gara po. Oh, nagluyaman ng, nagluyaman ng hardworking diya. Nagluyaman ng hardworking. Asan po gabi eh. Ako wag gani ko magluya. Oh, wag gani ko magluya nga. Ubog ko gabi eh. Oh. Ay, salamat kayo sa akong amigo ha from Holosolo, ako mga fans club. Assalamualaikum once again. Thank you, magsukol. Happy lang. Siyempre, ani-ana ang atong, ang atong kapalaran nga inyong ipaabot, Ginoo ko mabuang ko bayot, di ba, nasa kinabuhi, no, di ba, A few so, ani-ana, Jod, kini atong kapalaran, kuha ni siya para mapas mo. Hoy, pero tinood niya, sa iyo naman, di kapalaran ba yan na, di ba, yung garapon mo. Depende naman na sa, kung ano. Hoy, gilaban. Murag gilaban lagi ning kuan, kining yellow, baho lagi daw ni, o gisprayhan lang ni. Kujawan, di ba, na kinabuhay, aray, nabahuan ko bayot, siya, Yeah. Umutumot lagi ni, di ba, gilaban din siya, Napag-text rin ako, Uy, Sir Lando, dili man kayo na nasa una, Sir Lando, di ba? Dili man kayo na nasa una, Sir Lando. Pag-ilom da, oy, sauna man to. Karon dili na, di ba? Ay, piling. Kujawan. Hoy, Aris! Hoy, karon sa magalawat kay mga nindot kay mga opportunity kanong Aris, no? You can receive some great opportunity kanong dawang nga din mo madawat soon. Dapat karon og sana siya. Di ba? Imo na lang karon. So we'll start understanding how responsibilities work karon adlaw. Para sa imo magkaron, it doesn't make you sense that you start a fight for past, di ba? O patay ka. Og ang imo nakalimtan nga mga romances, forgotten romances karon. Di ba? Ay ko sa ko Ginoo ko mabuang ko bayot nam everyone has the right. Everyone has the right to have a past. Wabong gamang ka. Para sa imong character pa nimo karon, no? Na mga revelasyon karon nga maapektar sa imong dedikasyon karon sa trabaho karon dawa. So you need some clear objectives karon and goals unsa na siyang kinabuhi. Para sa imo kayo karon, it is a great day nimo to finally start with a home improvement karon dawa, Aris. So swerte kay ka kay makakuha karon sa imong dream furniture. Di ba? Wow. Kay imong dream furniture mo to kanang higdaan na sa katong
lolo ni ato sa ato mga ancestor. Joke lang, kapiyapi lang. Hoy, Tauros! Hoy, Tauros, Tauros, no? Kanong nindot kayong adlaw ni mo, good day ni mo kanong adlaw. Wala man sa mga negosasyon. Mga agreements kanong adlaw, Tauros. So, wow! So, manay makapital mo sa imong performance, sa imong trabaho kanong adlaw, para sa imong gugmakaroon. Hoy, ginoko na yung mga stressful moments kanong buntag kanong. Tauros, sa imong gugma. So you will find yourself unnecessary arguments. So careful lang siya. Batay-batay lang siya para sa imong career na mo karon. So mag-start ka lang medyo mga komplikadong proyekto karon lawa ha. Nga walay actual future. Nga wala dyan kaugmaon. So ayaw lang don't set your hopes too high. Ayaw lang palabig pa. Kahulog ni mo na sagwapag ka. Para sa makayang karon. Panang making mistakes is completely normal sa kinabuhi. O ka na masayop ta, normal na dyan na. Ang importante is you learn from them not to make the same mistakes again para wala'y problema. Wala siya. Jiminay. Uy, Jiminay ka naman, ayaw ka magdadali. Jiminay, halabay na mag-deal ka, mga mag-deal ka, kung sa inyong i-deal diha. Mag-deal ba kag powder? Mag-deal ba kung sa imong i-deal na bala ka? Mag-deal ba ginamos? Mag-deal ba kag ayaw pagdadali? So don't make any rash decisions for you. Sa partner, so take one step at a time lang para wala problema. Para sa imong gugma karon, you will find unexpected connection karon with someone from your working environment. Wa makita nimo karon. So take this further. Make the most of it lang para wala problema. Para sa imong career na mo karon. Make sure lang ang karon so imo nang i-organize sa imong activities for the coming week. Malagtas sa batong bakasyon, di ba? Whole week na ba next week? Get organized lang. Para sa imong kayan karon, try lang to make people will love to spend their whole lives with us. Not in an innocent cruelty on your side. Dapat you grow up na, grow up. Iba ang glow ha. Iba ang glow, iba ang grow. Oy, Jiminay, may grow ka pero wala ka mo glow. Make the most of it lang pero wala po. Oy, ginoko, cancer. Ayaw ka madali, don't speed. Ayaw, pagpaspas, ay paspasa. Ayaw paspasa, kay imong paspaso, magdugo na. Ginoko, mabuang ko bayot. Ginoko, no. Manakamusay sama-sama first timer gani. Ayaw dyan paspasi kay magdugo dyan. Dinainaya dyan. O diba? Basta dili gani mo sulod. Shrimpe, lawayan dyan na. Lawayan para musulod. Ano sa o diba? Musulod ang dagom. Lawayan dyan ang tanod para musulod sa dagom. Wala problema. Ayaw dyan paspasi. Labi na sa mga first timer. Ay kay magdugo dyan na. O diba? Muriak na yung ka kay magdugo ginoo ko inana dyan na dili ni mo ka-relate kay di man ka tigpanutbras god manutbras ba ayaw paspasi panutbras kay mong paspasan magdugo ba ya ingara po ka kuyawan para sa mo gumagalaw cancer no you will find a circle of your partner's family kana lawas so some things you will look for in your own family. So ayaw lang ka, don't hesitate to accept them para wala problema. Para sa imong karagdaman mo karon, cancer, ayaw ito ka nagkakapoy ni mo, don't let your tiredness, mga naonay mapatigbaba karong adlaw. So every time you feel like quitting, remember, unsay imong gusto, what your goals are, unsay imong kansing pinabuhi. Para sa imong kayuan karon, sa walay under no circumstances karon, leave your families aside. Ayaw dyan na kay they provide unconditional support that you can only find in family. Family. Ayaw lang, kawas lang may sponsor. Wala pagbayad. Higa na pa rin Alcancita. Way mention na itong kinabuhi. So, mauna itong first set ng parang nalawa si Aris Carlos Jimenez Cancer. Ang unang set nga papasok sila ang unang mito o mabuang kubayot. Ano sa gana? Kudyawan. Di ba? Nihanap po ni Sir Lando. Sir Lando. Musulod na po ko sa tabawaan nga way lang yung nauna. Kung dili mo uli. Onsay. Onsay sudan na to diya.
Og si Kuya Diawa, bunggaon. Na po diri. Hoy, komportable na ko sa imong uyab, Dol. Oh. O, diba? Hoy, komportable ko sa imong uyab, Dol. O, diba? Ikaw nalay palayo, di ko gusto gubot. Diba na siya, oh. Ay, manay yung nga, bahala, bahalag wala ta, tagig, maayong dagway sa Ginoo. Importante nga, maayo tang tao. Ha? Bahalag wata, tagaig, maayong dagway, ha? Itsura sa Ginoo. Basta importante, maayo na tang tao. Magpadayo na duta sa atong kabatig naong. Ala, kung ito nang ilambay mo na love yung pagpagsyagit na, ha? Regine! Wow, ang galing sumayaw. Ganyan. EMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Eh, bulaga. O, diba? Ay! Oy, inay mo kay ulan, ulan. Gusto kay ulan. Mabuang ko bayot, diba? Nagkinabaw. Oh, patay ha. Ako gani sa ko kinabuhi. Daghan ako nagiano. Daghan na kay ko pagsulay sa akong kinabuhi nga nagian. Oh, tinuod na daghan na jud pagsulay nga nagian sa akong kinabuhi. Pero sa tinuod lang, mas dali jud abrihan ang Red Horse kaysa Lollipop. Katawa po pala hubog. Oh, mananggal man ang ikaw kung wala ka kabalo. Kung no, so hindi mo alam ang nangyari sa buhay mo. Kung wala ka kabalo kung unsay matapos imong kinabuhi. Adto kas imong silingan, kabalo sila tanan. Og sabi na atong second set sa atong kapalagan ng adlaw. Ala, iyay, ulan man. Wala dito kaon sa imong paniya. Nas kinabuhi. Oh, correct. Kanasawa. Ay, di ba tinood dyan na mas sayon sayon ablihan ang Red Horse kaysa Lollipop, kuyawan tani. Very much! Ang kwarta sa Orlando no kay mura na nagtutoy, lami gunitan, lami nagdako. Joke lang. Di ba tama sa ganapon mo? I will wipe you from the face. Ay, ginoo ko, sorry God. Inukon mo dali. Managingon nga, bahalag mo bo, basta murag ka bo. Kang Ruben na siya. Hoy, Leo! No, di ba? Oh. Hoy, kanang ability mo to stand out karon. Mana makalidi mo on the thoughtful people to success sa Japan ganun ko. So na yung mga hard times karon coming for everyone else lang. Wa bungga man ka. Oo. Sa imong guma karon, in general karon hospital. So na yung mga medyo na yung mga there must be going on today karong adlaw wala ha. So nonetheless, payless. You at face your partner's aggressiveness, you better avoid this lang para wala problema. Layo sa imong karon mo karon. Are careful ka sa mga legal issues ha or contract signing ha. So it is not a good time for this para wala problema. Para sa imong kayo karon. Halagi daw ko na kay mga pains karon, na kay mga joint pains karon adlaw layo. Hinaot pa wala mo manotice ha or dog in English na joint pains pero in fairness ang rheumatism na. Do some exercise lang para walay problema. Avoid lang sa mga salty o mga fatty ha para mag cholesterol ni mo layos. Very go. Na mga time ko na very go no nga decide to break our will and live for no reason. So don't close your eyes to reality lang para walay problema. Para sa imong makaron. So normal na sa relasyon niya na mga fights, na mga panaglalis, na mga discussions karon. So you just have to leave your pride, yung imong pagkagarbos and make things up lang walay problema Virgo. Para sa imong karon.
there won't be much going on work to Kadalawa. So na jud wala joy mga there will be no major problems Kadalawa. Virgo sa bungga man wala mga major. Minor lang, minor, SPO1, SPO2, Sergeant, Corporal, katong leader, wala problema. Para sa imong kaya karon na Virgo, ayaw ka mag-expect karon everyone around you to share your opinions karon every aspect sa imong kinabuhi. So dapat you have to keep an open mind to different truths karong adlaw. Truths o kanang mong sala ay fruits man na Hoy Libra, finally Libra no na mga oras ka sa emotional well-being are on the way na. So try lang to be more patient lang and you will be rewarded. Wow, bongga man ka. Sa imong gumaganon. Don't let your job become a source of misery. Ayaw jud ha. O sa imong mga misfortunes yung magkadimalason karon. So learn to enjoy what to do. Wala problema. Para sa imong karakter man karon. So you'll have the chance to invest sa mga proyekto karon that seems to have a good future karon alawa Libra. So dapat to analyze Ryan Gakang, just Gakang analyze every detail and be careful lang. Para sa imong kayo karon. Careful po ka with kind of people nga imong i-choose kinsa inyong masaligan na. So ayog salig until you sure sa iyang mga intentions o simple sa imong gibati feelings towards nimo. Wow, bongga. Scorpio! Welcome to Zamboanga City. Welcome to Sub-Sahara Mindanao. A great day nimo to spend wonderful moments with your love of your life. Wow, bongga man correct. Excited by ideas lang and you will not be regretted. Wali ka magmahay. Sa imong kong magaron, ayaw i-underestimate imong partner karon dawa. So careful ka sa imong actions karon. Kay wala ka balo unsay mga kapalaran could against you. Mwah. Para sa imong karir you'll have a chance to prove nga you deserve some respect karon ha. So ayaw kadlok to take control lang and make a stand. So para sa imong kayuhan karon, you need to understand that there is a consequence for every action. So not everyone handles disappointments in the same way. So but I ready lang po ka. Andam na jud ka. So manaman na atong si Canceto karang adlaw si Leo Virgo, si Libra, si Scorpio ay kadang set nga mapas mo. Kaya ano sila ang ikadawang set nga mituo. Di ba? Happy lang, correct ba? Ala, magpadagat. Oy, lami kay langoy karon kay ulan-ulan. Oy, kusog ang ulan ha, ay magpalabing ulan. Ilabi na itong mga pangit, ayaw mo pag-ulan kaya managhan niya mo. Kutsawan, Hala, karbeto ng ilamay mo ng labyog pagpagsyagit, no? Regine! Wow, ang galing sumayaw. Ganyan. 106.7 Marina News FM. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Ay, pagkalamidog ka ayo. Wow, lapit na alas 12. Lamin na ikaw lechon sa Press Lechon Festival. Doon sa Samjay Tili. Wow. Wala mga soke. Dali alas og. Mapay pagmamahon ako. Paniudto naman, oy. Wala ka ang tag lechon. May tasteless lo malat spicy na kinilo. Sa Press Lechon. Tilawi lang. O dalang ang 093640400314. Diba? Wow. Basta Friends Lechon Tilawil lang pagkalami night taste sa mga sumisipos sana po yung mga lechon packages o mga belly packages. Wow, bongga. O siyempre Barcode Grain and Restaurant for catering delivery functions nila ang 0905383975. Kadali na doon sa panahon, no? Pagkadali na doon sa panahon, ang study first sa una karon mga nakay na. Napoy nag-text na ko ron. Ako si Lando, wa na ikabuga pero naapay ikabugo. Diba? Napo dire Sir Lando. Nakay kaila Sir Lando kanang mapagali pag-umanog kaon. Nangita na po ng kaon. Na ako'y nailan.
Oh, lala, kalami. Diyan na natong. Siyempre, natong. Third set. Ikatulong yugto. Ikatulong chapter sa atong kapalaran karong adlaw. A few moments later. Oh, di ba? Tinuod din siya. Oh, di ba? Kanang working hard. Oh, na kanang magtarong kag trabaho. Working hard. O nya, buying things for yourself. With your own money. Nindot yun na siya. Muna pinaka-ultimate yun. Nindot yun na siya nga gratification and pride worthy. Wow, social. Tinuod na. Oh, mo lagi na. Oh, napuno siya. Oh, tinuod bitaw na. Oh. Bala naglingkod-lingkod na gani. Oh, tinuod din. Ay lagsaba. Oh, di ba? Sikira ba kagkuha na ka ng every Monday na ba? Manumpa na ba ka panumpa sa mga kawani ng gobyerno? Ayaw og hadlok ka. Kay tinukon ta mo dire. Narabay yun. Siguro ba kag isa-isa sa imong tuong kamot mapanumpa ng kawani sa gobyerno sa sigkalate. Oh. Dami yung isusubong ko ang mga taong sa katiwalian, sa mga pagando ikaw nito ha, na katiwalian. Iampak mo sa ulo mo to. Ay, feeling. Saglit, inagpahawasak ko ng gobyerno, katawa na lang ta. Ay, feeling. Makatawa na lang ko iniktanan ako sa ubang mga kuyog na ko ba? Baya, ang magunas mandiklak. Gahural, baya. Wala, joke lang. Wala. Meron ka bang kaibigan na masasabi mo totoo? Pero walon man ko. Ay, feeling. Easy. Hoy, Secretarios, no? Your overconfidence karon imong kanang pagka-recklessness nimo. Mo na magbutang kanimo ang line of fire at work karong adlaw. So learn from your mistakes na para walay problema para sa imong gumakaron. You must live your single life aside complete karon if you want this relationship to last. O patay lang jud ka para walay problema. Para sa imong career lang man makaron. Na imong butang jud, things will not unfold the way nga imong expect karong adlaw. So, take unnecessary rest lang ha. So, be very careful lang ka para wala problema sa Secretarios. Para sa mo kuya ganon. So, ang kalaban na ito, nadyan yung mga takilid, left and right, ups and downs. Nga man ay magkadala ka na ito boring series sa imong events karon. So, appreciate lang the benefits of an unpredictable excess sa para problema. Capricorn, you won't be able to achieve your goals if you expect things to fall on your lap. O, diba? Pagdating ha. So, today, you can evaluate sa imong behavior in this sense. Para, kung saan ayaw ginawa lang paabot pa sa imong lapa-lapa o bilangan imong matabawon. Imo nang kanong malihok jud ka. Para sa imong gumakaron, imong partner will have some discussions kanong adlaw. So the two of you will just be on the same page. So be patient na jud ka. Para problema away lalis. O para makadulog pa taon niya. Para jud ka Capricorn. Para sa imong career jud karon. So there be no going back to this decision will make you today. Ayaw jud ha. So think twice before you do anything para walay problema. So ayaw nang bugnaw ha. Dapat anything na siya. Dili bugnaw thing. Anything. Para sa imong kayo na magkaroon. Ayaw kag underestimate karon the value of being priceless for your bosses karong adlaw ha. So this how you can increase sa imong chances of not being affected sa mga kausaban sa trabaho. Wow, Aquarius. Aquarius, you'll be overwhelmed karon by your own temper karon. When conversing with a close friend starts to heat up. No, ikaw dyan patay dyan, malug high blood karon. Wala man ko, di mo ko eh. Karon adlaw sa imo kung magkaroon. Ay, gonna you learn when it comes to love. Nga, ikaw wala kabalo, you never know. Kinatawanan the seems a love where surprisingly come close to you. Hindi, good luck. Ano sa imong karir, make the most of it. Para sa imong karir naman karon. The end of the difficult professional moment karon are going through and on the way na. Laya ka naman nag-end na dyan ang mga kalisod karon sa imong professional moment karon. So winds of change are on the way. Wow, winds of change.
Sa Bisaya pa, utot. Manay Bisaya. Hala, na ba ya? O, di ba? Utot pinang win of change. O, di ba? O, kanang utot ng kipugan, please release me. Di ba? Nang di ba? Kanang utot nga, walay tingog, sound of silence. Para sa mo kaya ka na Aquarius. No, you can renounce your conviction every time and it is hard for you to stand by them. So, dapat ikaw be loyal. Dili pwede cook, di Sprite, loyal. To your principles and protect them. Principles? Aquarius, hindi ka bala principles? Oh. Asawa ni principal. Principles. Ulay ka, da, gutom lang akong kabuang ba ako din. Hoy, Pisces! Hoy, Pisces, mag-experience ka ng mga financial ups and downs, ha? Money. O, banda ka, Pisces, ha? O, siyempre na kay mga emotional conflicts ka that make you weaker. Oh, ay, Ginoko, you better stay at home lang and have some rest. Okay, walay kwarta. You are guapur. You are beautiful. Oh, nakailangan kag pera si Tamol. Para sa mga mga Pisces, no? Beautiful fluent pag-communicate sa mga parte ko na lawa. So you try to keep work and personal life separate lang para walay problema sa imong relasyon. Para sa imong kalagdaban mo karon. Nagino ko mawala dyan ang imong great financial value karong adlaw o Pisces. So don't worry, as some na mga swerte, luck will help you. Make the most of it. So balag walay kwarta Pisces, ayaw lang pamayot, ha? Oy, correct. Oy, joke lang. Oy, Kinogo, para sa mo kaya karon. Walk more energetically karong adlaw Pisces, na you feel comfortable as slow and safe pace, but remember na yung mga butang get resolved faster than expected lang. So make the most of it. So manaman nato kung palagarawan na lawa, April 7, 2025, ito para siya tambal. O di siya pwedeng tambal sa sakit. Dr. Persist. Insert your symptoms. Get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaysa itong horoscope, pakpak ka na ganun. Pas mo juga. Oy, tinuod dyan eh. Dili jud lalim, ha? Dili lalim mag-atiman og bata. Manangwaw dito, di ba? Dili lalim mag-atiman og bata. Samot ang batasan sa imo naliwat. Hala ko na ilamay pa na labyog. Kaya magdula po kong scatter. Pero di na lang po kong 200. Ngara pa ni. Magtalo yung scatter, ha? Oh, manay yun nga. Make the most of it lang. Wala ko na beto ng ilamay pa na labyog. Pak. Regine. Wow, ang galing sumayaw. 106.7 News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Wow, pagkalami jud kaayo. Pagkagwapa jud kaayo, murag tagakuan. So, ikaw naman kalimot ha. Top 20 at 12 by Uncle Ruben Pangardo. Allow na heart to Papa Jones. So, di ba? Wow. Enjoy your Monday. Og syempre, atong hiring karong adlaw, ha. 178 og 367. Congratulations. Wow, congratulations. So, minute po na inyong sa paskanginan, pagkatawat, kawanangan, wala sa Bisaya, the one. So, salamat Jod sa among station manager. Wala yan si ang bota kong ihan, matinabang wala yan si Dr. Reynaldo Tidahay. Siyempre among broadcast technician, wala yan si Mr. Ruben Cute Pajado.
Wow, siyempre, sa manamit ng National Bisaya, the one sa programa Katugpan, Pimulabuan, ang gitig-tigil pa siya ng Bisaya. Yung sikat ng estasyon ng Kusog, Wailine ng 106.7, Marino News FM. God bless us all, mua chip chip. Suksa, Minda, suksa, Mindanao, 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 Sahara, Mindanao.